Suman puto. Suman puto mo diha. Kapoy na maglakaw. Pauwas ako diri aning daplin. Ay. Uy, na may tiguang aling daplin. Ahong duulon be. Noy, may buntag. Uy, maayong buntag po dong. Nagunsa man ka diri anong? Nagpahuway lagi ko dong. Lagi kapoy ko baktas. Ay mao ba noy? Pa man day kagikan. Dito palagi ko gikan mo kayo dong. Uy, kalayo ba day nimo noy? Nagunsa man ka dito? Nagsuri lagi kaning suman og puto dong. Maayo na lang na ipalit og bugas. Ay mao ba noy? Nya, nalina na ka. Wala palagi dong kay walay na malit. Gutom na kaayo no. Apas di lang paita. Asa man day mga pamilya noy? Naamang ko'y mga anak dong, pero naa na sila yung mga pamilya. Ang akong asawa ni panaw na sa aking kalibutan. Mao ba noy? Wala po day kanila suportahe nga amahan man kanila. Sa una, nabuhi pa akong asawa, ginasuportaan mi nila. Karon na wala na akong asawa, gikalimtan na pug ko nila. Pastilan. Nagyoy inaanak ng mga anak. Makaako kung makalimot sa mga ginikanan. Una dong, kana akong mga anak, disiplinado kay kuna sila. Maayo gyud noon noy kay masubay gyud sila sa maayong dalan. Lagi dong, parang pud gusto nila, para masubay sila sa maayong dalan. Usa pud na nga hinungdan nga nipalayo sila nako. Kaysa una, pag makasala sila, latigo sila ditso nako. Dong maulaw na pud ko mangayo nila. Kaya na sila tagsa-tagsa ka pamilya. Mapod lagi. Dapat maguna-una pud sila nimo. Sagdi lang dong, kay kaya pa man pud nako. Lain pa'y ato dong, murag taas-taas yung itang istoryahan ba? Sige dong, adto sa ako dong, kaya ako sa inyong istiwas baligya. Ay sa noy. Ako'y 100 na rin noy. 100 rin ni noy. Wala pilain kwarta. Maayo na lang, ipalit mo nag bugas. Salamat kaayo ko. Walay sa pa yan noy. Amping. Taon, kaluoy sa tiguang. Kalimtan in taon sa mga anak. Tungod lang sa pagdisiplina.